Asa? Meron mga bago mo eh. Oy, Dong! Psst! Ikaw! Huwag ka naghahubo. Boss! Ari! Kanig storya, oy! Ari! Ang kanay mga kaupagkisam na? Silingan ako, boss. Aslingan mo? Ani? Tigay kog 5. Tigaan tigag G's. 5. Tigay sa kong Jis? 5! Tigay kog 5, tigaan tigag G's. Pagdali! Oh, daw, okay na. Okay. Jis, be. Ano ko? Ha? G's? Ang katigang Ningong ko, tigaan tigag 5, pero tigaan tigag G's. Ha? Jis ka na. Pero ako maingon, nakarong adlaw tigaan tigag G's. Ako dito. Ako 5. Sige! Tigaan tiga ugma! Ugma? Ugma! Sas! Sa mga siga mo, dre! Dili. Nagka na! Ang ka nagahod-hod! Ay! Ano? Uy. Are! Sumay ato iya. Tagasam ka? Tagadakit mo kuya. Tagasam ka? Are! Mag-story tayo lang karatol. Ito orang mo, dre. Yeah. Welcome na ka sa mga lugar, dre. Ha? Dayo. Tagasam ka sa pangalan mo. George, biya dayo ra ba ako diri ya? George ka? George ka, dayo ka? Ako ang gusto diri sa mong lugar do nga, ha? Way gubot. Pag wala may tagubot yan. Pwede ra ka diri, mulakaw ka, o mo susuroy ka. Basta way lay gubot ato adri, ha? Oh. Alam na. Yan na kay 20 diha. Wala ra ba ya? Okay, 20. Wala siya. Mas kwinta. Wala giya bisag kuan niya. Ano na lang ko bi? Wag dis man. Balay ba ato? Sige. Ha? Wakay 20, wakay 50. Wala lagi. Sige. Balay ba ato? Dong, mara ko si Monya, ha? Sige. Huwag kay 20. Huwag kay 50. Yeah, boy. One eternity later. Ay, ani dong. Nga magbalik-balik ka diri taga-adlaw. Ha? Dako naman ato ya. Ato naman na! Oy! Kana tasbo. George! Balik-balik, George, ha? Dong! Kanang nagpurong-purong ay. Kanang kulot buhok. Ay, maghadlok! Ato naman eh! Tawag ka. Ay! Tagasam ka. Tagadakit. Tagaasa ka na kayo mo tingog! Tagadakit lagi. Tagadakit. Kaasa sa dakit. Sambag. Sambag dakit. Sige. Anak, si Quinta kaya? Si Quinta? Ha? Mag-iswinta? Mag-iswinta rin. Man namin George ko, niya marag napawais ako kadyot na. Nakay si Quinta wa? Wala lagi. Si Quinta. Wajud. Ang mga tala ko si mo pilay size anang imo. Mga 6 inches ani. 6 inches. 6 inches? Ha? Ano yan lang? Free ka mo balik-balik dito sa mong lugar. Mutanaw ra ko ano mo 6 inches. Kung ug tinuod na og namaka ka or wala, og namaka kas ko abunog ka. Ha? Pero kung tinuod magani na, welcome ka diri perme. Ha? Saman. Sige. 6 inches magkana. 6 o 7 o 5. Mga nana gid, mga 5, mga 6 ana. Hawa kay sure. Ato sugod. Ay ko. Ato ara man ni. Ato ni lugar welcome na mo diri. Basta tinuod na yung istorya. Ha? Few moments later. Pre, gawas ah. Dali ko. Gaya ni mo, gaya mo gawas oy. Usam ka. Usam ni. Usam tahu ka na suot mo suot oy. Usam ni siya.
Ha? Gahe ka? Ha? Ano ba Gahe ka? Sa mga gahe ka? Gahe ka naman. O gahe ka? Gahe kayo. Palagi. Paano ka na? Nagpato piskina, bit. Wow. Pato piskina. Or mo na imong gikuan dai, pagigahe ka. Ito naman ka na hindi sa maglakaw. Ha? Hindi sa maglakaw? Wala, teka na rubukap ni. Rubukap. Take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch.